Natala ang mga dagkong insidente sa sunog sa Metro Cebu. Atong unahon kining sa Cebu City, diin 80 ka mga panimay ang gilamoy sa kayo nga miigo sa Sitio All Season 3 sa Barangay Cugon, Pardo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang miulbong sunog pasado alas 6 kagabi nga milamoy sa kabalayan sa Sitio All Season 3 sa Barangay Cugon, Pardo. Gideklara dayon sa Cebu City Fire Office nga third alarm ang sunog tungod sa mga kalisdanan nga ilang na sinati sa pagpaong sa kayo. Lakip nini ang kahagipot sa agianan sanglit na himutang man sa sudlunong bahin ang fire scene. Nakasumpay-sumpay tag-host no, around more than 20 ka-host no, gikan sa gawas nga bahin padung sa sulod nga portion sa nasunugan. So ingana ka hagipot. Miabot sa 3.7 million pesos ang gibiling danyo sa sunog o problema sa kuryente ang usas gitan-aw nga hinungdan sa pag-ulbo sa kayo. Kaya na to nga dunay sunog nga mulbo sa pagsugat sa Pasko o bagong tuig para tinuod yun nga merry gid atong Christmas. Mao na kini ang kahimtang sa dapit diin naugdaw ang 80 ka Pinoy-anan sa sunog diin walay na punit ang mga fire victims busa nanawagan sila og tabang nga magamit nila ilabi na sa nagsingabot nga Pasko. Zero balance gyud. So imong pamilya Na ako'y duha ka bata, nga gagmay 8 ug 9 anyos. Kurinti man daw ni buto diha sa among silingan at bang. Kisay tagiya. Sila si Edmond Javier. Unsang orasan ni nahitabo Jack? Lasais. Magpasko me, manampilings daplins kanal. Wa naman may balay nga ulian. Wa usab ipadaplin sa BFP Cebu City ang posibleng mga pabuto ang nakaingon sa sunog nga mo'y ilang isubay karon. Samtang giabagas sa DSWS ang pagkaon sa mga nasunugan nga miabot sa mukapin 300 ka mga individual. Hatagan usab og hinabang pinansyal sila sa LGU. Sa ato ang house totally burned kay natay 20k. Same gihapon na siya sa ato ang partially burned 20k gihapon, but sa ato ang renter og sharer makadawat na sila 10,000 and then sa ato ang lodgers kay 5,000. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.